Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Kiunsa man is pagkatkat diha? Anak, Amara, ano na aman ning taon ka diha, uy? Pastilan kuyawan ako nimo, uy. Kanaog di anak, be, kanaog. Giunsa man ning taon nimo sa pagsakas punuan sa tambis, ha? Ikugos ko sa akong mga amigo, Nainay. Unsa? Kinsa amigo ni mo, Amara? Sila, Oh. Kinsa man imong gitudlo, Amara? Sila. Di mo na. Kakita ka siyang mga amigo nga ingon. Wa dong. Sige na, dali na. Mamaya na ta din eh. Mamahaw na ta. Wa man ko'y nakita sa giingon ni Amara nga naas tambis. Kinsa man ka iyang gipasabot? Laom ng gabi. Natuog na si Papa Damian o si Jeff. Si Amara natuog na sada. Naglibog ko. Kinsa may gipasabot ni Amara nga iyang mga amigo? Nga mo inikugos ko nun niya aron makakatkat siya sa punuan sa tampis. Irog mo pa. Nahuot ko. Si Amara kidaman. Irog lagi pa. Amara, anak. Amara. Nainay mo na. Ingat sila nga pairokon. Kay mitupat sila nako. Kinsa sila, Amara? Ang akong mga amigo, good. O unsa? Pero nak, wa mo ko'y nakita, nak. Na sila, Kagmay kay sila, Nainay. Ha? Wa na sila, Nainay. May bangon na. Nilakaw na sila. Papay, mga amigo. Kinao ko. Kinsa man ka gipasabot ni Amara? May ngadlaw na iking. Uy, may adlaw sa dimo, Riner. Nasi Minoy. Mamsita ta ko niya. Sayo, Sayo kayo. Ime, si Riner, oy. Tukay naman ko nanguyab ni mo, Em. Wag dyo ko namusugta. Prangkahin na lang ko nga di ka na ako kay di na ko mabalik din o di na ko mapakita ni mo. Hi. Naanasad ka nang di ka mo balik din ug dili na ka magpakita nako. Unya, si kag anis amo. Sige kag pamisita. Ang wa pa ko nimo prangkahi nga wa kay gusto nako ug dili ko nimo sugton. Klaro lang ko. Okay, sige. Klarohan na lang ti Kariner. Paminaw. O unsa man na imi? Hello, Amara. Good afternoon. Good afternoon ni mo Ninang M. Uy, kagwapa sa kong kinugos. Uy, murag yung munhi ka. Nay, ni taas nagmayo imong buhok, Amara. Gahag ko bihag. Lablag ninang, lablab ninang. Lami agad ni mong mugakos na ko, oy. Hay mo des nainay muna ni mo na. Naas sa taas. Okay, sige. Ato na ko si nainay ni mo, ha? Kay may tuyo ko ni nainay ni mo. Ianastad mo? Asa man amat duwa? Ay, di lang sa layo kay masuko man si nainay. Dini lang ta sa duol sa amo, ha? Unsay tuyo ni mo, Em? Unsa man na ni Otto na ka?
Doon na may sudan diha ka, unsa? Ay, salamat pero man ako kaon. Malipayon lagi ka, em. Kining daoy. Daoy. Mauwa mo yung kumusulti ni maini mo na. Ha? May isulti day ka na ako? Nganong mauwaw man in taon ka, uy? Mura gyud og dili ta suod, uy. Unsa man na, ha, Emmy? Mon. Mm. Gisugot na ako si Renner. Kami na! Uyab na mo ni Riner, em? O, lagi mo. Maayo di ay. Ang binaluoy naman ko niya mon kay sayo kay mo ato sa amo kay mamisita. Okay ra mo, nagisugot na ko siya. Okay raman, good. Buotan na, Bias Riner. Congrats, day, ha? Wait. Nakakita kang doan na. Imo na na, Amara. Imo na na. Sarap, di ka malinyaw na. Ay, akala kayo kang Monica. Nakani kaayo. Salamat mga amigo. Welcome, Amara. Welcome, Amara. Wait. Ikaw rin makaduwa na. Ay, pang-girl mo na. Okay na. Ang importante nga, malingaw na si Amara. Malingaw man siya tabi sa pag-girl. Nang duwa nga marami siyang pang-girl ba? Basta happy siya Amara. Happy man siyang Okay. Mao. Yoyo Jeff. Kinsay mong gastorya? Akong mga friends yo. Friends? O yoyo, mga puutan sila. Oh, sila? O yoyo Jeff, tulo sila kapuok mga boys. Kita ka? Huwag kayo nakita, Amara. Na sila yun, naglingkod. Hain good. Uy, Ay. pantay yo, basig matumba ni mo sila. Mga small sila. Unsay small? Unsay mong pasabot, Amara? Small kaayo sila yo. Wadi ka kakita nila. Wa man. Mga miko, waman kakita akong yoyo Jeff ninyo. Say hello ni yoyo Jeff. Uy. Tigamay silang tingog. Yan naman kayo. Hadlok ka nila. Amara. Tana. Sud na ta sabay. Dali. Okay, yoyo. Mga miko, ugma na sa tamag duwa Bye-bye. Dali na, Amara. Dali na. Ngano day kayo? Nadlo ka sa akong mga amigo? Mga buotan man sila. Ilakani ko kiyatagan og mga munyika. Darao. Amara, ayaw na pag-adto sa may tambis, ha? Ngano man yo? Basta, ayaw na pag-adto sa may tambis. Date? Oh, mag-date gani mo, pauban ako. Sapay date, uy. Mauwaw ko, uy. Uyab na hinuon mong Riner, maawaw na hinuon ka niya. Nganong dili man ko mo adto sa may tambis, yoyo Jeff. Basta lang, Amara. Dong Jeff, Oh. nga naman mo. Di mo na. Naptan ako si Amara nga dunay. Gikastorya sa may tambis. Unsa, Jeff? Hala, ako man silang amigo ni Nang M. Himasai ragod si Amara palihog, Dong Jeff. Hindi pa sakara man na ni mo siya, uy, nga hugaw tiil. Ay, dali, Amara. Pangimasa sa dali. Nakuyawan ba ako? Sa unsa man mo, no? Ni Amara. Kay ka na matuog na mi. Doon ay mo tupad niya. Abi na ko gidaman siya kay magsige man siya reklamo nga mahuot ko no siya kay doon ako no initupad niya. Unsa? Laki. Pero may ko makabantay niya nga doon na siya pagkigsultihan. Ay, ingon anak ginas Amara mon, uy. Kay sa baby pabitaw na siya. Kung istoryahan nato nga na siya sa duyan, mutubay man. Magigistorya man nga murag nakasabot unsa atong gisulti niya, di pa? Malingaw man gani ko niya. Lahi gyud. Lahi gyud. Magduda ko.
nga makakita siya sa iyang gikaistorya. Wala no? Murag dig ikaw. Di ba makakita ka magdili sama na mon? May third eye man ka muna, di pa? OM. Pero sa dihang gawas na si Amara, wa na nako ang third eye nga giingon ni Inko Ibyong. Wa na ko'y nakita nga dili sama nato sa dihang gianak nako sa Amara. Sa ato pa? Mibali ni Amara ang imong third eye. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!